Buhatan sa Hall of Justice sa Kidapawan City usa ka semana nga walay kuryente human naputlan tungod wala na bayran ang ilang power bills. Giingong ngit-ngit ang pagsulod sa bagong tuig 2022 sa mga huwes, abogado ug piskal sa Hall of Justice sa Kidapawan City human naputlan ang buhatan og linya sa kuryente. Mag-usa ka semana na kining walay kuryente. Matod sa Cotabato Electric Cooperative nga miabot na sa 6 ka bulan nga wala na bayran sa buhatan nga miabot na sa 300,000 pesos. Matod sa Cotelco, makadagang higayon na kuno nilang gisingil ang Hall of Justice. Matod sa buhatan nga ang Supreme Court kuno ang nagabayad sa ilang bills. Ang problema tungod dili abagahon sa SC ang surcharges hinungdan nga misamot kadako ang ilang balayronon. Ang ilang gilauman karon nga abagahon sa LGU ang surcharges aron mabalik ang ilang kuryente. Tungod way kuryente, apektado ang serbisyo sa Public Attorney's Office lawyers hasta ang mga hearing sa korte.